upat gabot samad niya nang agi pero amo pagtuwa to tro maguto kanan iman ang suspected nga gigamit. So gatro ang igo pag igo dire gawas pikas sa ana. Gali o manamo to nakita mo sa si sa kabiktima nga walay na nakita. Mumay agi amo na usab po namo na suspect kanang nawala. So murag nabutang na mo na POI na mo siya. Kaya ingon maguto ang pamilya na imposible sir dili mahibuhat na sa itong iyang kauban kay kato nga bata sa ilan na ito kadako masuspek ka mong mga surrender ang usa na nadakpan na mo sa drugs dili. Mga kasama padayon karon nga gitutukan sa Sultan Naga Dimaporo Municipal Police Station ang motibo sa pagpusil patay sa duha ka mga lalaking biktima nga taga-dakbayan sa Pagadian kaniadtong nakalabay nga Biyernes, Agosto 7 tuig 2026 sa Barangay Sugod, Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Kahinumduman mga kasama nga namatay sa ospital ang biktima nga giilang si Jason Perdigues, 29 anyos, samtang patay na usab nga napalgan kaniadtong adlawng Sabado, Agosto 8 tuig 2026 si Brian Ausencia sa usa ka kanal sa maong barangay. Mga kasama aron nga masayran ang kinatibuk ang panghitabo kalabot sa pagpamusil nga gikalambigitan sa duha ka mga biktimang taga-Pagadian. Mibiyahe ang team sa RMN Pagadian gikan sa Dakbayan paingon sa Sultan Naga Dimaporo, Lanao del Norte. Paghidangat sa team sa Sultan Naga Dimaporo Municipal Police Station, personal nga nahinabi sa atong team si Police Captain Ruel Ladera Rodriguez, ang hepe sa maong istasyon. Gibutyag ni Police Captain Rodriguez nga nahitabo ang krimen ni adtong Agosto 7, 2026 sa gabi dito sa may Barangay Sugod, Sultan Naga Dimaporo. 7 ka kilometro ang gilayon gikan sa sentro sa poblasyon. Human sa pagpamusil mga kasama, nakapangayo pa matud pagtabang ngadto sa mga residente ang usa sa mga biktima nga giilang si Jason Perdigues. Gidala pa kini sa ospital sa Barangay Poblasyon diin nakahimo pa siyang makasulti sa ihangalan apan wala na kini maluwas ug namatay tungod sa mga samad pinusilan nga iyahang nahiaguman. Pagkahitabo ato sir, bali ang ngita magtabang tong maong usa ka suspek kay nakadagan pa man sa kagikan sa iyang pusilan nakapangita sa tabang sa usa ka tindahan dito. Ang victim nga isa katok ipag Jason. Ni adto siya o kuni karga siya og payong puno nalangay pa kuno sa dito magkarga siya og payong idala diri sa among ospital diri sa poblasyon na may ospital na mo dia nga is in the hospital. So dito ra gyapon sa wala gyapon nga kuan namatay ra gyapon sa dito kay sa tungod sa iyang samad nga grabe po na ang kuan sa doktor nga lost blood nahutan siya og dugo. Human usab nga makadawat sa report ang mga kapulisan, dali gilayon silang mitubag sa maong insidente. Sa unang bahin sa investigasyon, gikonsiderar pa isip person of interest ang kauban ni Jason nga si Brian Ausencia, human kining gikatahong nawala. Apan niadtong Sabado gipaklaro sa pamilya nga dili mahimong si Brian ang responsable sa krimen tungod kay giisip na usab nila kining sakop sa pamilya ug dugay na kining nagpuyo uban kanila. Hinungdan nga padayon ang pag-backtracking ug investigasyon sa mga kapulisan na hangtod nga nadiskubrihan ang patay nga lawas ni Brian nga nagbuyod sa kanal sa maong barangay. Og aduna usab kini samad pinusilan sa tiyan. Sa kabiktima nga ulay na nakita, mumayagi amo na usap namo nga nasuspek kanong nawala. So murag nabutang namo na POI na mo siya. Sumutong nahitabo nga i-backtrack na mo dito, balik-balikan na mo dito daghan na kami nangita. So mutong nakita gisa dito sa kanal po din ara sa patay gyapon na siya. Yan ingon man gud to ang pamilya nga imposible sir dili mahibuhat na sa tong iyang kauban kay kato nga bata sa ila na to kadako 4 years old pa daw to nana sa ila di daw to mabuhat mo nang nagduda nami nga kung nidagan lang nakadlayo to o unsa
Kung wala, patay na siguro po. Amo na natinood din among duda na patay na gid siya. Samtang niadtong Agosto 9 tungod sa gilusad nga investigasyon sa mga kapulisan pinaagi na usab sa tabang sa mga barangay opisyales sa barangay Sugod, voluntaryong mitugyan ngadto sa mga otoridad ang duha ka mga sospek nga giila sa alias nga Jam 31 anyos mag-uuma og residente sa barangay Kalibaw og alias Nor 30 anyos walay trabaho og residente usab sa barangay Payong parehong taga Sultan Naga di Maporo, Lanao del Norte. Surrender na gyud ang duha ka suspect nato nga bali ni tahan silang kaugalingon tabang sa ang tabang nini ang atong mga barangay officials nga sila gyud ang usapod nga nangusog ani nga kaning atong duha ka suspect sa maong pagpusil patay sa duha pod ka biktima nga taga-Pagadian. Sila gyud ang usa gyud nga nitabang og sa atong pinunuan sa atong mayor po dire si Honorable Mayor Mutalib di Maporo uban sa iyang command pod niya sa iyang mga kapitanes og sa iyang kagawad labi na gyud sa katong lugar nga nahitabuan ang mga kapitan dito mo'y tinabanga nga mapasurinder nila ang maong mga suspect. Sumala kang Police Captain Rodriguez, usa sa mga motibong gitutukan karon sa mga investigador mao ang personal nga panagbangi. Matod pa niya magkaila ang usa sa mga sospek og ang biktimang si Jason tungod kay kaniadto silang nagkauban sa trabaho sa Manila. Dugang pa sa hepe nakarecover ang mga kapulisan og conversation sa cellphone sa biktima tali niini og sa sospek. Gibutyag nga base sa maong conversation, gipaadto pa kuno sa suspect si Jason sa Lanao del Norte, diin didto mismo nahitabo ang pagpamusil. Kini silang duha magkaila na daan kay kauban daw kini sila sa trabaho sa Manila daw nga kuan sa una nga panahon. So naa sila yung mga kunbo nga nakita namo kay naami nakuha nga cellphone sa usa sa biktima ato na sila gunbo nga na sila ay kuan nga moani sila dire nga murag ipani dire ang maong mga biktima. Matod pa sa hepe mga kasamang ang usa sa mga sospek adunay nangaging kalambigitan sa illegal nga droga. Ang kaning duha ka suspect suspect among na surrender ang usa ana nadakpan na namo sa drugs dire. Sa pagkakaroon, padayon pa ang gilusad nga halawom nga investigasyon sa Sultan Naga di Mapuro Municipal Police Station aron masuta ang tibok detalye ug mapalawom pa ang motibo sa pagpamusil nga niresulta sa kamatayon sa duha ka mga taga-Pagadian o gituuhan usab sa mga kapulisan nga usa ka 9mm nga pistola ang gigamit sa maong krimen apan wala na kini na-recover gikan sa mga sospek. Sa pagkakaroon mga kasama, giandam na ang kasong double murder batok sa duha ka mga sospek ug sila ang gikustudiya na karon sa Sultan Naga di Maporo Municipal Police Station. Samtang ang patay nga lawas sa duha ka mga biktima ang gihaya na usab karon sa may Purok Gabi, Barangay Lumad, Pagadian City. Nanukad mismo gikan dinhi sa may Sultan Naga di Maporo, Lanao del Norte. Kini si PR Radyo Manchesmar Alawan, Tatak RMN. Mga kasama, DXPR News, balita og serbisyo. Live sa radyo og online. Sa Tibok Nasod, makita nimo kinatanan sa DXPR News, Facebook ug YouTube. Naa ka man sa walay, naa sa biyahe, o bisan naa sa laing nasod. Updated na pun ka. Basta naka-follow, naka-subscribe sa DXPR News 603 sa balita og serbisyo. DXPR News, Tatak RMN. Live sa radyo o online.